Mayong buntag ninyong tanan. Happy Father's Day man karon sa tanan nga amahan nga naakari o ang wangan atong Tagalog masipang pakpak. Happy Father's Day. Yung Santos nga misa atong yapil sa atong pagampo, makitaan unta, diskubrihan unta, maamguhan unta balik ang kaanindot sa kaakuhan sa usa ka amahan, ug ang kabililhon niini kinihira kong tanaw-tanaw diri dapita kay man siya hari siya diri dapit lingkod sa may bagtingan. Wa ko kakita sa hitban nga puti, nay naghitban nga puti diya sige nalimot sa kusangan Milin ba to sa to dito ko sa ilang kagahapon kay dito dapita sa Pistaman San Pedro San Pablo sa ilang kapilya sa Bagong Silingan Bagong Silingan niya kining pagabot na ko naliha naman sila niya nidot sa mga bata na nanugat man o nangamin mga bata ba niya pagduol nakadungog ko na misulti si Manang ingon pa Manang daghan si Father daghan og apo ingon ko sa kong kaugalingon si Manang nangangin may na nagtatugbi ko siya si Father ay dagang anak dagangamin anak sus mingon man may daghang apo sige na lang may sakit ka dito nga kung hawak Bagong Silingan nidutin sila taga dito na sila punta yung ganyo na relocate yan yung dapita yung dapit sa may atbang nahan sa si Joseph na ang ilang gigikanan sa punta yung ganyo ang ilang patron sa ilang kapilya San Pedro San Pablo pagbalhin nila nana sila yung mga Bagong Silingan bit-bit pud nila ang iyaha ila naandan balad sayon sa pagtuo bit-bit nila ilang patron bit-bit nila ilang pagtuo ilang sang ipadayon ang pagpista giunahan lang nila ang puntay ganyo sa pista week before ilang sa ulugon karon man to ugnaay taga dito dapita Bagong Silingan may pista ninyo Father's Day kini Father's Day kaganiha ba na may bata ni duol sa kadlawon samtang niyang lingkod ko dito ang bata di kan din dapita kalma kay siyang miduol padungan to amin ako muduol kay mangumpisan mi amen paghuman wa ko siya mingong Happy Father's Day wa pero mi amen din siya niya wa may laing naduol ako siyang gipangutana siya kisa may imong kuyog siya si mama ingko si papa nimo siya manuwa man dili mo kuyog siya pinangga ka sa imong papa kung ipangutana pinangga ka sa imong papa ingon din si bata si mama nimo pinangga ka siya akong gisuwayan pinangga nimo sa imong mama siya pinangga nimo imong papa siya pero may siga iyang mata pero may gani kay mitando siya pinangga ka sa imong papa nag-uulbay ako
Kung kaluoy ni Papa, tanan niyang paningkamot, tanan niyang gibuhat, niya usahay, dili makakita si anak, ngayon ana di siya kapangga, nga pinanggan. Wapatingali mamat mo ni, kay bata pa man sad si Dudong, tingali mo abutang panahon, nga makaingon siya, si Papa ba, pinangga kayo ni. Kana mo atong iyampo sad nga makitaan sad ni Papa kay dili ba sad sayon no miingon man na miingon ra ba atong nadungog sa ebanghelyo ba bisan dindutan ni miingon si temsa ako yung klarohon ang unang bahin dayon human siya dili mo sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila. Ato nang sa ngayon nga, ang iyong nakitaan mga lalaki, mga amahan sad, niyamingon siya, naluoy siya kanila, kay masulubon man sila, o makaluluoy, o makaluluoy man sila, daw mga karnero, nga walay magbalantay masulubon kana katingali kita ba kung makamatngon nga si Papa dili kayo malipayon may gani kay naay Father's Day kaganiya si naay nakoy kay istorya diri ko niya usaman may great na ka sa imong bana nga Happy Father's Day ingon na siya sige lang, napa may higayon, no? Kita bitaw kong Binsyo, akong amigo, bago ko, anak kisay akong nailan, kita tika, bro, si Binsyo, kaingon ko nga, ambot ba, kada Domingo ba ni, ang iyang hinapay nagkanindot, or karon lang, nindot ang iyang hinapay kay Padres Day, ambot lang, iyang asawa, naaman kanunay, iyang tupad, yung tana, wakay na matikdan ang iyang hinapay petininduta niya bago na ni mong ipatina bro kagahapon ba pasinan naigikasal niya nindot na kay iyang pilok sa gikasal ba niya ingong ko nga unsa man na diri inday kanang imong pilok ingon din siya parir tag 30 rin parir desmerkado basta himuta akong isulti og ma kay nindot man kayo pagkapilo ka ko nara desmerkado inday tag 30 pagitaan niya nga to pastilan buha nga bitaw pagbutang niya murag nausab ang iyang dagway doon na pilok baw-baw kanang kasal na niya pagkasal niya iya magyatiman iya sanina iyang pulbos iyang make-up plus diya makagapon wag kita day wag kita gapon luyo ra magukatanawa sad pwedeng gwapahan di inday niya si Dudong ako sindihan tanawa sudo nga siya nga imong gikauban na for 8 years sila nga nag-uba na kunya diferensya kaga susdino tanawa siya nga miatiman siyang kaugalingon nga labi nang maingon siya kini akong pagbutang sa pilok para maniya basta dito ta day tag 30 sa merkado ha kung makakita ka sulti ko sa Domingo ha kung asa kay ato mo gisulti nila ha ang hagit magod sa ebanghelyo mingon pagampo kamo og dugang pagmamumuo aron mo atiman mo amuma sa katawhan kuno galing na sila sa kasubok o sa pagkamakaluluoy kay daw mga karnero nga walay magbalantay atong ilhon nga maamahan ka man o mainahan ka man o sa imong pakig-isig ka tao atong
ang kunon, ang pagsangon sa kaugalingon, sa pag-amuma, sa pag-atiman. Matod ba ayuha ang mga sakit, abuga gani ang mga yawa. May gahong kita nga muhupay maghatag kadasig sa usag-usa. Niinday kagahapon 30 ra ang gikinahanglan, dugang sa iyang dagway para sa iyang bana. Nya, ang iyang ulagway miagda sa unsay naa sa iyang kasing-kasing sa pagbuhat sa nindot ug paglikay ug paglabang sa mga bati nga mabuhat niya tungod sad sa mga dili kayo maayo nga masinati sa usa ka inahan, sa usa ka asawa, sa usa ka igsuon sa iyang adlaw-adlaw nga hitabo. Sungugon kita, yumingon ang Ginoo sa Ebanghelyo. Atong ilhon, yun siya. Magdaghan unta ang mamumuo sa pagdasig, sa pagdasigay, sa pagligunay, sa pag-atiman, sa pag-amuma sa usag-usa. Sa hulagway nga atong mapadayag sa usag-usa ug sa kanang nindot nga gawi nga pagbati nga naa sukad sulod sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, sa atong pagkatao. Mao kana ang atong mabitbit sab akong sugyot ang atong madala nga rin sa atong mga pagampong pangayoon ta, mga silaman ang atong mga ginikanan. Sige, ang atong mga amahan kay Father's Day man karon nagatiman, nagamuma sa tagsa-tagsa ka katawhan nga gitugyan sa Ginoo nila nga ilang amumahon. Sige, nila nga nagatiman ug nagamuma nanginahanglan sad nga atimanon ug amumahan. So, nindot ang tawag sa Ginoo, mag-atimananay kita, magdinasigay kita, magligunay kita. Himuon na to kini nga kaakuhan sa atong kaugalingon alang sa usag-usa. Amen. Manindog